So church, kung usa man ato nang ipangbati karon, ato nang isalikway. No, I know nga naa sa mga kasing-kasing naariya ang kalipay nagagagikan sa Ginoo. So kana ato nang ipakita pinaagi sa atong pagdayi diha kaniya. Ato sa palakpakan atong buhing nga Dios, right? Sige, ato ang sugdan ng ato ang pagdayi diha sa Dios. Ato